Hello, hi, mga kukin na kumitig paminaw o tigli-li na atong tulumanon pangkarapido ni Papa Mitya diri sa ato ang YouTube channel, ang Papa Mitya TV. Welcome na sab sa laing hugna sa ato ang mubo nga tulumanon pangkarapido ni Papa Mitya nga nagahatag o mga balita o mga impormasyon o mga hiliskutan din ikaw ako kitang tanan adunay katungod nga masayod o magpakabana. Pahiluna na kamutanan di ha, kay ganihap ako nagpahiluna aron sa paghatag kaninyo sa mga unod o mga ingrediente sa ato ang tulumanon. O una sa tanan, ako unang kumustahon ang ako ang mga suki ng mga subscribers o mga viewers sa ato ang YouTube channel, Papa Mitya TV. Sa mapanalit nila ni Edgar Duliete sa Isulan Sultan Kudarat, Kang Nong Belmar Valeroso Lo Chavez sa Muntinlupa City, Metro Manila, Kang Neymar Cucoy Hayiktin sa Mati City, Kang Nida Hayiktin Hernandez sa Lupon, Davao Oriental, Kang Jeanette Hayiktin sa Davao City, o sa akong mga parinte sa Davao de Oro o dinhi sa atong galawigan sa Davao del Norte. Kumusta, kumusta kamong tanan diha? O sa wailangan, ato unang ipahinumdom ka ninyo na kung mahimo, suportahan man po ninyo kining ako ang bag-o o bagito, no? Nubato nga YouTube channel ang Papa Mitya TV. O ang inyong pagbuhaton, bisitahin ninyo ang inyong YouTube o niya i-click o i-search ang Papa Mitya TV o niya i-like ninyo tanan ang mga videos nga akong gi-upload, i-share sa inyong mga kaigalaan, mga kaigsuunan, mga kaparintihan, dayon mo-comment ka mo sa ako mga video kung ayunan ba ninyo basta related sa ako ang mga hilisbutan o i-subscribe niyo ako o sa laing bahin usab akong gihangyo ang tanan nga mga subscribers ni Papa Mitya sa Papa Mitya TV nga kung inyo akong tabangan, tabangi usab ninyo ang baby channel sa ako ang apo nga si Dudong Gister nga mao ang Gister Vlogs, no? Sasama lang gihapon ang inyong paghimuon sa ako ang YouTube channel ngadto sa Gister Vlogs. Og sa ato ang mga pagpasalamat sa ato ang mga suking tigpasiugda sama nila ni konsama ni ini mosunod MDP Foliar Fertilizer Organic Best nga ana mahimutang sa Barangay Kambanugoy, Asunsyon, Davao del Norte, gipinagiyahan o gidumalan ni Mr. Manuel D. Puyong Senior. Food and Catering Services ba ang inyong gipangita? Adto na sa Filomena Kitchen. Ana mahimutang sa may Exit Road, National Highway, Barangay Kambanugoy, Asunsyon, Davao del Norte. Ang Filomena Kitchen nagahaniyag sa mga lamian o baratong pagkaon sa tanang okasyon. Unsa pa inyong gihulat? Bisitahi og sinatia ang kananang ginahugupan sa tanan. Filomena Kitchen, gidumala gipragiyahan sa Batan-on og culinary expert Ryan Balduman. Bilia Optics Eye Care Clinic, ang klinika para sa inyong mga mata. Pagigimamat para sa eye examination, ginamit ang labing modernong makina og magpataod na sa antipara nga haom sa inyong pananaw kang Doktora Trixie Bill Distros. Bilia Optics Eye Care Clinic sa siyudad sa Tagum, anaakin imimutang sa ikaduhang andana sa Ilis 1 Building, Purok Nara Bres, Magugpo Est, o sa lungsod sa Asunsyon, Davao del Norte, sa Bintunglan Street, Purok 2, Kambanugoy, Asunsyon, Davao del Norte. St. Joseph Cupertino Driving School, anaamahimutang sa NBI Compound, Barangay Mangkilam, Tagum City, Davao del Norte. Kiniusab, gidalit kaninyo nila ni Honorable Attorney Militon Boy Lemos, City Councilor, Tagum City, Davao del Norte, Chairman Committee on Peace and Order,
Honorable Chan Dimitri A. Sator, City Councilor, Tagum City, Davao del Norte, Chairman, Committee on Public Information and Media Affairs. Honorable Ronald Nono Iliot, City Councilor, Tagum City, Davao del Norte, Chairman, Committee on Science and Technology. Barangay Kapitan Marma Chasin Hingpit Pinida RN, Magugpo Poblasyon, Tagum City, Davao del Norte. Barangay Kagawad Agapito M. Acaso Jr., Magugpo Poblasyon, Tagum City, Chairman, Committee on Education. Barangay Kagawad Arie Rodriguez Taray, Magugpo West, Tagum City. Barangay Kapitan Bibinsya Ibing Labastida, Magugpo North, Tagum City. Barangay Kagawad Arnold Anot, Angoy Manila, Apokon, Tagum City, Chairman, Committee on Infrastructures. Retired Police Colonel Michael Pulin, Hipis sa Tagum City Civil Security Unit. Retired Police Officer Francisco Sibilies Jr., Hipis sa Tagum City Traffic Management Unit. O sa Dibidlisi Chronicle, Editorial Address, Galagala Street, Barangay San Vicente, Panabo City, Davao del Norte, ni Misio Linian Rascal Jr., Publisher, Editor. Happy Silver Anniversary ngadto sa siyudad sa Tagum. Mga panghinaot gikan ni Kapitan Alan T. Pereiras, Kagawad Arie Rodriguez Taray, Barangay Kagawad Deborah Panal, o Mr. Antonio G. Basilia Sr., Barangay Police, sa Magugpo West, Tagum City, Davao del Norte. Uglain po nga greetings alang sa Happy Silver Anniversary sa Tagum City gikan ni Barangay Kagawad Agapito M. Acaso Jr. sa Barangay Magugpo Poblasyon, Tagum City, Davao del Norte. Unsa may atong hisutan karon mga kaigsoonan, mga kamedya. Sa miaging edisyon atong gihisgotan ang mitungod sa climate change, no? Nagtuogid ko nga naay pagkausab sa klima sa atoang kalikupan tungod kay walay ulan o aduna may gamayng ulan, kalit lang nga mubaha. Mo nay giingon lagi nila sa Hilunggo pa nga jutay nga baha. Hindi, jutay nga hibi sa paka mo dayon o baha. Baraginana ba na? Di mo tahilong gugod. Anyway, ang atong matikdan matigsunan nga dinhi sa lalawigan sa Davao del Norte patkaminti sa siyudad sa Panabo o lungsod sa Carmen, bisan o way ulan, bisag taligsik lang, mudako dayon ang tubig. Unsa ba hinungdan nganong naingon ni ana? Adunay mga hugon-hugon nga naa daw dam nga gipaawas ang tubig. Pero napoy uban nga ingon gid ni ana daw ang natural nga panghitabo sa naasing mga lugar. Pero wala may nasayad kung unsay mga hinungdan. Pero ang atong hisgutan kung ano nga nagsige man o kabaha, bisan o gamay lang ang ulan. Ang pipila ka mga tao nag-ingon, dili kaha tungod kay naupaw na ang mga kahoy sa kabukiran. Mga tanak ko nabay, kalasangan sa lungsod sa Carmen o sa siyudad sa Panabo. Wata kahibalo kung naa, kung naaman, wapunta kahibalo na nga upaw na ba ang mga kabukiran. O kung ang atong itumbok nga rason mao ang nagapadayon nga pagpamutol o kahoy, kana posible nga musampot sa maong sitwasyon. O naman kita'y mga ahinsya sa gobyerno, apil na kining LGO nga nagatanaw, nagabantay sa maong kahimtang, dapat ila na kanang seryosohon tungod kay dili na basta-basta nga gamay lang nga ulan o walay ulan, matinga na lang ang mga tao nga
malunok na ang area. O, sa mapananglit karon, dinhi sa lungsod sa Carmen, niay balita mga kamedya, nagapadayon pa ng misaka ang ihap sa mga apektadong pamilya sa pagbaha nga nasinati sa Carmen, Davao del Norte. Sumala sa report sa Carmen MDRRMO nga apektado sa pagbaha ang mga residente sa mga barangay Mabuhay, Alihal, Nyo Camiling, Ising, Asunsyon, Mangalkal, Taba o Tuganay. Tungod sa kalit nga pagdako sa tubig, padulong sa kabalayan, pinungdan kini sa pagpamiya sa mga residente nga miabot na sa halos 10,000 ka mga individual. Sa report gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nagkanayon nga walay pag-awas sa mga sapa sa maong dapit, luyo sa pag-ulan nga nasinati ni atong milabayng adlaw. Di kita mo, base sa maong balita, wala daw ulan nga nung gibaha ang siyudad sa Panabo o ang lungsod sa Carmen. Ha? Mas grabe ang sa Carmen kay hangtod garon ang mga tao dili makasulod gawa sa ilahang panimalay na nagmantinera lang dito sulod sa municipal gym. Ha? Dito sila temporaryo pagpuyo sa LGO tungod lagi kay hangtod garon, ha? Taas kayo ang level sa tubig. Ha? Nagsulod ang tubig dito sa ilang kabalayan. Ang bot na lang. Natinga ko mga kaigsuunan kung anong ingon ni Ana. Dili ka ha ka natin mailhan sa epekto sa climate change? Posible po, no? Bueno, atong hiskutan agig servisyo publiko dinhinining atong online program. Ang mga butang kung ano nga kalit lang nga magbaha. Sa ako ang obserbasyon sa usa ka lugar nga hingabaha kayo mga kaigsuunan, kana tungod kay dito sa kabukiran sa ibabaw nga bahin upaw na ang kalasangan o kabukiran tungod sa walay punong nga pagpamutol sa mga kahoy sa mga illegal nga mga tao mga kaigsuunan. Walay reforestation, ha? Kung mamutol sila, wala nila gitamnan o bag-o nga kahoy, mauna nga nangaupaw na in town ang kabukiran. Muna nga kung adunay pagbunok sa ulan, posibilidad nga mubaha dayon. So apektado ang mga tao nga naa manimuyo sa patag. Ikaduha mga kaigsuunan, kining pagpataka o dispose sa mga basura sa mga creeks o mga sapa o suba. Dinhi lang sa ato ang Barangay Santo Niño sa siyudad sa Panabo, bisag adtuon pa nato ang creek diha duol sa barangay hall, ha, naagyo ko'y nakita nga naglaundok, nagtipunog nga mga basura nga mo'y nakabara sa aga sa tubig. So, posibilidad nga kay dili makaagi ang tubig kay nagbabag ang daghan kay mga basura ang butuasa na gikan malagmit nga mulapaw sa dalan ang tubig. Muna nga atong nasinati ang babaha usab dinhi sa ato ang lugar. Ang maong mga basura ang butuasa gikan o kinsay naglabay ni ining mga hugaw, ha? Gilangkuban sa mga plastic nga mga butilya sa tubig nga mineral, mga sachet, mga unsa pa diha, no? Mga plato nga mga di na magamit, mga plastic nga mga baso o guban pa. So
tungod lagi kay gipasagdan lang sa ato ang kagamhanan o wala kini gikuha, mauna nga ang tubig mabaragyod sa pag-agas, hinungdan nga kung aduna may gamayng bunok sa ulan, mubaha dayon ang maong lugar. Muna, luoy kayo makiksunan ang mga katawhan duol sa maong creek kay gipasagdan sa atong mga opisyalis sa barangay dinhi sa barangay Santo Niño, Panabo City. Atensyon, kapitan. Kinsa kang kapitana ka? Wako kailanin mo. Atensyon, Mayor Rilampagos, kung naminaw, bakalili mo sa ato ang tulumanon. Aksyonin ninyo ni. Suguha, Mayor Rilampagos, ang City Inro. Unsabay trabaho ang City Inro diha nga di man makita ang kahimtang diri sa barangay Santo Niño nga duor maunta sa City Hall. Maunay mga pulpul nga mga klase nga naa sa gobyerno, mga kamidya. Ato pong hisgutan kining mga hinungdan nganong aduna kitay mga epekto sa mga katalagman o laing mga katalagman o kalamidad. Una, kining pollution tungod sa mga sakyanan, kanang mga aso sa mga nagadagan ng mga sakyanan, mga hugaw o kining mga aso sa mga pabrika, o kining mga basura pod nga gikan sa mga hospital o kining gikan sa pineraria. Ambot, gaasa na gipanglabay na sa mga tibaghak. wa man pod sila ay gihatag ng impormasyon sa katawhan, pinaagi sa media, kung asa nila gipanglubong ang ilahang mga hospital and funeral west, no? Basig gipanglabay lang sa kagulayan o sa mga kapalayan, unya mo'y nakapatambok sa mga tanom, purigaba. Ikaduha, mo kining paggamit sa mga chemicals alang sa mga aerial spraying operations, kana bang mga naay sagingan, mga gulayan, ha, gigamitan nila na og spray gamit ang mga chemicals. Ikatulo, kining pagpamutol og mga bakhaw o kining mangrove, no, kana mga kahoy na to sa the plains dagat nga mooy taguanan, mooy paborito nga kapasilungan sa mga isda. Ikaupat, kining pagguba sa mga coral reef o kining balay sa mga isda para mangitlog. Ikalima, kining pagsunog sa mga plastic nga mga butang o uban pang mga basura. Nanamaunta ni mga ordinansa nga pangmultahan tong mga tao nga magpataka lagsunog sa maong mga butang pero unimplemented. Tungod lagi kay ang mga implementor puro mga inutil, puro mga tanga. Mukha na ang gamayng kasayuran nga akong ipaambit kaninyo, mga kamidya. Ngano man nga seryoso man si Papa Media sa atong environment. Tungod kay personally si Papa Media usa ka environmentalist. Usa ka mahigugmaon sa atong kinaiyahan kon environment. Gani aduna man koy gi-subscribe sa Greenpeace Philippines nga kauban sa Greenpeace International. Diin nakita ko ang ilahang mga kalihukan nga daw susama gihapon sa kalihukan ni inyong ubos nga higala nga si Papa Media sa iyahang gi-organisar nga green movement. Kining green movement diri sa ato ang lokalidad
ako in town ang nagtukod-tukod ni ini. Pamasin nga makatabang ta sa gobyerno o sa Green Pace sa pag kontrolar sa mga katalagman o kining mga kalamidad. Muna nga bisan o nag-inusara lang ta, pinaagi sa gahom sa media. So gigamit na ko ang ako ang mga media outlets, no, ang ako ang mga newspaper, ang mga radio stations, diin ko nagatingog na himo nato ang atong contribution ngadto sa gobyerno para makontrolar ang epekto sa katalagman sa atong lugar. Mangutana mo unsa bay nahimo sa Green Movement ni Papa Media. Unang-una, ha, public naman gid ni dito sa Barangay Anislagan, Mako, Davao de Oro. Ang Green Movement mao gayoy nangunay sa pag paluap para maistoryahan o mahunong ang aerial spraying gamit ang chemical sa usa ka banana plantation nga gipinagiyahan sa usa ka Chinese businessman nga taga Davao City. So unsa gibuhat nako, gitap nako ang mga kabalayan, gitap nako ang lokal nga kagamhanan sa Mako, gitap nako ang taga Department of Agriculture o ang pesticide and fertilizers and pesticide authority. Unya gipangtawag namo sila dito sa Barangay Hall para sa usa ka pulong-pulong. Unya kay milaban man ang among mayor na usa ka doktora si Mayor Alvera Rimando, gipangitaan og buslot ay ang maong banana plantation nag-operate nga walay business permit. So usa to ka rason nga dapat ipa-close na ang maong plantasyon. Pero mihangyo og konsiderasyon ang INCEC nga tag-iya nga dili lang unta ipa-close, ha, hihunungo na lang ang aerial spray gamit ang eroplano. So ang ilahang buhaton na lang daw mano-mano. So okay na to. So dako kayong accomplishment sa Green Movement. Unya lukop sa lalawigan sa Davao de Norte o sa Davao de Oro, tanan nga mga lungsod nga adunay sagingan, labi na diri sa Panabo na ay Tadiko, in town ang inyong papamidya mura og hungsoy nga gihulpan lang sa mga tag-iya o tagdumala sa mga plantasyon. Pero bisan pa man nga gi-discriminate kita sa atuang pagka-environmentalist, nagpadayon ang gihapon ang ako ang kausa, ang ako ang krusada nga labanan, mahalon ang atong kinaiyahan. Bahala na kung ang tanan masuko pa kanako. Mauna ang nahitabo sa mga kalihukan sa Green Movement. Mauna nga may tap ko sa Green Pace Philippines para makakuha po ko og mga konsepto o mga ideya kung unsaon gayod na mapalig-on ang akong kausa o krusada, ang akong advocacy kalabot sa ato ang kinaiyahan. Mauna ang tinuod mga kaigsuunan. O sa pikas nga bahin sa nasugnon nga libel, ang Korte Suprema midisbar
sa duha ka mga abogado, kinsa miangkon nga sila aduna kunoy impluensya sa Court of Appeals o sa buhatan sa prosecutor. Sa duha ka binulag nga pahayag ang Supreme Court, may disbar sa duha ka mga abogado nga sila si William De Los Santos o Carlo Marco Bautista, human nga nakaplagan sa tribunal nga ang duruha nakasupak sa Code of Professional Responsibility para sa mga abogado. Si De Los Santos miangkon sa iyang kliyente nga complainant nga si Norma Flores nga mahimo daw niya nga i-bribe, no? Kanang bayaran ang mga hukom sa Court of Appeals diin ang kaso sa anak ni Norma nakapinding. Mauna, sala gihapon ning duha ka abogado nga nung nagtagawtaw-tagawtaw, nagpagarpar-pagarpar nga pwede din nila i-bribe ang mga huwes sa Court of Appeals. So, nasakpan ni noon sa Korte Suprema, muna karon sila gihukasan sila o katungod isip mga abogado. So, back to civilian. Muna giingog gaba. Ha? Munamunas ginhawa o ginastusay, munamunas ginhawa o sakripisyo ang mga gilikanan para lang makaeskwila o abogado. Pila para katuig ng abogado? O niya, takulahaw lang, ha? Hambug-hambugan na nila ang ilang profesyon. Ha? Muingon lang, pwede nila i-bribe para lang makalusot ang ilang kliyente. So, nasakpan sa Korte Suprema. So, tanggal ang ilahang mga katungod sa pagkaabogado. Sa pikas nga bahin, ang kampo ni Laila De Lima sa Laing Higayon, nangindahay alang sa nanaling dismissal, hinanaling paggawas, gikan sa bilangguan o piyansa, human ang nagunang saksi nga si Rafael Ragos mibakwi sa nauna niyang aligasyon batok sa kanhing senadora. Ang supplemental omnibus motion para sa criminal case 17-165 gisang-at ni adtong Pebrero 23 pinaagi sa abogado ni De Lima nga si TDP Goroso apan sa Pebrero 24 na lang o migawas ang kopya ngadto sa media atol sa hingkod nga unom katuig nga pagkadetener ni De Lima sa prisohan. Maul gini. Ha? Sige lang move pero wala maghapoy release order. So kung ako gyud pangutan-on, gusto nako nga mugawas na si kanhi senadora De Lima kay dili magina sila rather maka maingon ato nga nakasala kun dili biktima lamang siya sa kabangis sa administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Ha? Nahimo na siya ang biktima sa political persecution sa kanhi panahon o kanhi administrasyon ni Digong Duterte. O ni ay balita mga kagsuunan sa siyudad sa Panabo, gipanguluhan ni Executive Assistant 3 Joanne Lirilampagos Kapuyan isip chairman sa araw ng Panabo Committee ang panaghiskot dito sa Panabo City Hall Building kauban si City Administrator Pedrito Misulis, mga department head o uban pang mga membro sa komitiba din ilang gihanay ang mga kalihukan o mga kalingawan nga pagahitabuon. Aprobado na usab ang official event, logo o tema sa kasaulogan. Ni atong Pebrero 15, 2023, usa ka coordinated meeting ang ipatawag ni Jose Mary Lilampagos, Executive Secretary to the City Mayor, kauban ang mga personahe sa Civil Security Unit o Traffic Management Unit. Ana usab sila si Senior Inspector Janet Mapisos Ligikan sa BFP Panabo, Police Lieutenant Noel Asumen sa PNP Panabo, First Lieutenant Christian Rumabawa sa AFA, GO1 Giselle Ann Pataho sa BGMP, Police Police Corporal John Paul Aprilan sa PNP Maritime, Prosper Halos sa CDRMMO,
o uban pang personahe aron sa paghanay sa security plan, assignment sa security personnel aron hapsay malinawon o luwas ang selebrasyon sa araw ng Panabo. Ang kasulugan sa 22nd araw ng Panabo sugdan karong Marso 1 o sunod semana hangtod Marso 30 nga adunay tema nga lihok alang sa kalambuan panagiusa para sa katawhan. Maluntarong siyudad sa Panabo atong pasalamatan. Mukha to ang balita mga kaigsoonan nga gikan sa siyudad sa Panabo. So medyo taas-taas naman ang ato ang contents ni ato ang tulumanon prangkarpido ni Papa Media sa ato ang YouTube channel ang Papa Media TV. Sa makausap pa kini ang inyong Papa Media, mudapit kaninyo sa pag suporta sa ato ang bag-o og pobreng YouTube channel nga Papa Media TV. Kung pwede i-like, i-share, i-comment o i-subscribe Papa Media TV. So kung makita ninyo nga na ay Papa Media lang, ayaw ninyo na i-subscribe kay mga Negro nga Amerikano ang tagiana. Kung Media Papa nabaliktad, ayaw pod na. Basta Papa Media TV, huwag niya makita ninyo ang ako ang kapangit. Makita ninyo ang akong itsura. Muna inyong itoklok, muna inyong i-subscribe. O sa pikas nga bahin, i-like, i-share, i-comment o i-subscribe usab ang baby channel sa ako ang apo nga si Dudong Jester, ang Jester Vlog. So nakita man ninyo o makita man ninyo nga adunay mga Jester, no? Ayaw ng Jester Vlog nga lahi ang spelling. Kaya ang spelling sa Jester, ang pangalan sa akong apo, J-E-S-T-E-E-R Vlogs. So kung usara ang E sa katapusan, ayaw niyo na daginuta. Ang inyong daginuton mao ang Jester Vlog sa akong apo nga duha ka E sa katapusan. Og ang inyong suporta among kalipay para mulambo kining atong YouTube channel ang Papa Media TV o sa akong apo nga Jester Vlogs. So sa ngalan na lamang sa ato ang mga suking tigpasiugda, sa ngalan sa ato mga subscribers, mga viewers, ilabi na ni atong mga OFW ang ato ang modernong bayani. Ambot kung naabay nagli-li nining atong tulumanon kay magkita po nila ba, kay naamog ko'y plano nga base sa ako ang hugot nga advocacy o kausa para maprotektahan ang atong environment, ang ato ang kinaiyahan, mohimo ko og pagsulay para hingpit gid nato nga mahatag ang information dissemination ngadto sa katawhan. Ang dugay ko ng plano akong banhawon nga sa ginagmay lang makahimo kita og usa ka FM radio station. So bisag gamay lang frequency sa transmitter, mawala na ako agyon taong gidamgo. So makiktap ko sa mga makakalikasan, no, mga bayani nga anaa karon sa gawas sa nasod, naa sa Amerika, sa Canada, sa Japan, sa Hong Kong ug asa pa nga lugar sa kalibutan, ang atong mga overseas Filipino workers nga kumahimo atong ibutang ang atoang kursada o atong advokasya sa atoang kinaiyahan sa usa ka proyekto o usa ka programa nga unta makatukod lang ta, makapalit lang ta og gamay nga transmitter para tukuron ang usa ka radio station nga adunay proposed name nga Green Radio. So
ang maong ideya dili lang gikan kanako kundi dili gikan sa akong mga higala nga nagpa signify sa ilahang mga suporta. Anya ilabi na kong naminaw karon ang mga OFW nga dili gusto nga magusbat, maguba ang atong kinaiyahan. Dili kita gusto nga bagyohon ang Pilipinas, dili gusto nga linugon. So now is the high time nga magkahiusa kita, magbind together kita para ma-disseminate nato ang mga impormasyon kalabot sa pagprotektar sa ato ang kinaiyahan, pinaagi sa pagtukod og mubo lang gid in town nga frequency sa FM station nga pagatawagon og Green Radio. So ang inyong pagbuhaton, mo-PM lang mo sa kuha, no? Sa ako ang messenger, Sandri Hayiktin, o kaha mo-comment mo diri sa ato ang content sa ato ang video sa YouTube channel, o kaha dito sa Facebook page na ko, no? Na Papa Media TV. O kaha makig-istorya mo sa kuha personal kung niya mo diri sa Davao Region, andam kong hatagan ka na o luna alang-alang sa kalampusan sa ato ang advokasya nga mapanalipdan, maprotektahan nato ang kinaiyahan, no? Palihog lang in town. Kamulang gyud ang ako ang paglaom mga hamili ng mga modernong bayani ng mga overseas Filipino workers kon OFW. So din nila kukutob og daghang salamat hangtod mapuhon sa laing hugna sa atong tulumanon. Parang karapido ni Papa Media diri sa YouTube channel Papa Media TV. Bye-bye kanatong tanan.